Mga konsumidor nga nahimutang duol sa mga franchise area sa Davao Light and Power Company kon DLPC makasinati og mas taas nga brownout. Matod sa DLPC nga sugod kagahapon hangtod Enero 31 makasinati na og brownout tungod sa epekto sa El Nino ug sa 7 ka adlaw nga corrective maintenance shutdown nga ipahigayon sa Aboitiz Power Thermasouth Incorporated Unit 2. Sigon ni Rosano Luga, ang Assistant Vice President for Reputation Enhancement Department, nga as of January 25 may abot sa 340 megawatts nga dunay power deficit nga 75 megawatts. Ang mga lugar nga giakomodar sa DLPC franchise areas mao ang Davao City, Panabo City, Santo Tomas, Carmen ug Duhali sa Davao del Norte. Aron mas ma-maximize nila ang supply contracts, ang DLPC nagplanong magkuha og power source gikan sa mga power generators sa Mindanao, lakip ang sa Alsons Southern Philippines Power Corporation karong Abril ug sa San Miguel Consolidated Power Corporation karong Agosto.